DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Magkakasama mga adlaw na usab ka natong tanan na welcome karon diri sa ato ang Listener of the Day. Magkakasama nga ato mapili karong adlaw. Special gumikan kay Mother's Day karon. Doon na tayo i-greet magkakasama nga usa ka inhan. Gawas ka ato ang pabuhagayan sa atong greetings sa usa ka Mother's Day magkakasama nga selebrasyon nato. Ato pagyong dakdakan og grasya. Magkakasama ni ay Tagbalay. Kasi pangalan to, ma'am? Nancy Balate. Ma'am Nancy Balate. Ilagay nahimong reward sa pagkainahan. 5. Inoo ko 5. Okay kaayo. Di kayo magkakasama tapulan. Si Ma'am Nancy. Ma'am Nancy, saan yung address ganun nyo dali, ma'am? Ma'am, nasakpan bagyo ka na mo ron nga nagpaminaw kag DXDC. Anong ganahan bagyo kag DXDC? Yung sa maginaas DXDC? Ganahan kong maminaw sa mga drama sa balita. Adi, basta. Drama o balita. Paborito ni Ma'am Nancy. Diri sa DXDC. Tungod na Ma'am Nancy. I-greet sa akin. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day nga. Okay, salamat kayo. Now, karon, kumikan kay si Ma'am Nancy, certified listener man sa DXDC Arimen Davao. Ato dayong hatagan sa atong premyo. Niara, Ma'am Nancy, dako nga radyo. Bago kayo. Brand new kayo, ma'am. Imong radyo. So, ma'am? Salamat kayo kay kusog na akong paminaw sa drama o balita. Yes, Ma'am Nancy. Ibutang na ma'am. Para mabakante na imong kamot. Gawas na, Ma'am Nancy. Ni Ana, nakapaluto na ba mo diha? Ana, nabay ka noon? Ana, pero ako kalutong sa drama. Niara. Ayun na nagpagkakuan. Aki bahala, Ana. Niara, Ma'am Nancy. Ang atong litsong manok. Kahumot, Ma'am Nancy. Init pa kayo, ma'am. Ma'am, salamat, ma'am. Salamat kayo sa litong manok. Di basta. Ibutang na, Ma'am Nancy. Kaya di pa na mao ang atong premium karon. Dili pwede, Ma'am Nancy, nga magsige mo gahungit-hungit nga wife padandlog sa tutundan. Ma'am Nancy, pugnaw nga soft drinks. Di basta gunitin, ma'am. Woo! Salamat kayo. Yes! Forbida. Sos, tugab yung agi. Ibutang na, ma'am. Ibutang. Dili pwede, ma'am, nga nimo ang pagka-certified listener. Wa kay handumanan sa DXDC. Ma'am Nancy, suota ang imuhag nga souvenir nimo isip usa ka pamilya sa DXDC. Ma'am Nancy, ako taga-hatag gigayon inyong mga silingan ibitahan maminaw DXDC. Ako mga silingan, maminaw ta sa DXDC. Kaya makadimot mo drama o mayong balita. O makadawat sad mo pareha sa akong nadawat. Lechon manok o radyo. T-shirt. O t-shirt. Di basta yan. Si Ma'am Nancy Balate ang atong listener of the day karon magkakasama adlaw ang atong nabudakan sa atong premium. Ako di, Radyo Man Dudong Rig Nabos po. Tata Karimen. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.